Malaw, asinaw kadagiti agar-arim ken katipilyam nga aklunay. Ni Karding, nanang. Anya, di awan trabaho na tipilyam. Ni Roger kumaki di tipilyam, ta professional dayjay. Awan pa nagayat ko kan kuana, nanang. Kanjak type ti ugali na. At dayabiyabang na. Nay, agpanunot ka na imbag malaw. Narigatan ti panagbiag ita. Isu apilya mana imbag ti pakiasawaam. Jay adda permanente at trabaho na ti pilyam. Basta ni Karding ti ayatak, nanang. Isunto ti aklunak. Ha? Anya ti pakanakin kangay? Bingkol? Ni nanang mo't. Saan mo't Nagagat mo't ngagtalon. Nagagat pa ngagpastor. Ado ti paspastor na dingwan na. Una, hagam saan nga agsuswildo iti binulan. Jay adda swildo na ti binulan ti pilyam. Jay professional kunak man laangay. Awan nga ron magustuak kadakwada, nanang. Basta ni Karding ti kayat ko. Sika, Jana. Di mo tultuladan jay kabsat mo, ha? No makiasawa ka, tay profesional ti pilyam. Napintas kayo nga kabsat, iso nga adaw ti profesional nga agar-aram ka na kayo. Apay, asino ayatin naklon ni Manang Malo, nanang? Sana pa'y ngay naklaon. Ang maklunan na kanon iti mabiay. Dayday ki idin kanon akardeng ti kaya na. Ha? Ni Karding nga para pastor iti kalkalding kaskadanwa? Wine? Ay, no siya, jak kaya tapakiasawaan ti kalugaran tayo, nanang. Ay, basta. Profesional. Kung adda na talaga na trabaho na mayata, Indiana. Talaga pilyag tay adda trabaho na, nanang. Ang lumakay mo tay professional nga gar-aram kanyak. Ay, kauraya. Basta na trabaho na. May maya gidi tano po mo saya dagaw sa pensyon kan. Ha? Ay, wala niya. Kaya't yung arod tilakay nagbalin ang manugang, nanang. Ay, kauna. Awan problema iti dayta. Basta mapakan na ka. Kan? Uray siyak mo ta. Basta maipaputputan na mo't mabinsan. Mayaran. Talaga nga ado tagararam ka nagiti anak mo, anya, Mari Karya. Ay, una. Manipod bimalasang dagiti anak ko. Imangsag ti paraangan may. Nagpipintas mo ngamin na babalasang dagiti anak mo. Sigo mo kidi napintas da. Manipod impas ngay ko'y damaray. Wan matkit di Puli ngamin day dilakay mo tigwapo kan napipintas. Tadan sa puli da Kastila. Tadan sa dara di apong da kasta. Wan, maray. Angam, puli may adwa. Ha? Siyak, tiyan ada ngay malaan dagiti anak ko. Tasyak, tinangipas ngay kadakwada, maray. Pamagilangan ke, siyak ti malaan da. Kasjay ti pamagik, idibalasa nga. Ay, nay, aldaw magaya man. Mapanak kun Mari, tamangan numaladaw iti papanak. Ay mga orasyon na, pasyar ko man ni Malo. Ay, kunak no ni Roger, ti sumarong karita. Si kamo gayam karting. Ni Roger kami, ti sigsigaan ni Malaw, adumteng ita. Nana? Ang daldalusak ngamin dito yung nagkardeng. Madamdama ti panagmap ko. So, dita ka pa'y la balkon dita balkon ti pagtugawa man niya. Ta ayabak ni Malawan. O sige, Nana. Asino di tao iji balkon, nanang? Ay, tayaglaklakaw iti pandisal. Pilpilitin na nga ro na gumatag. Ado pa'y nga ro tay ginatang kawa tinapay. Iso di ka rumwarwag. Tama nga no pilitin na ka gumatag. Ay, agure kayo man. Ni
Ni Karding sama di nakatugaw di balkon. Ay, hindi. Uwan nga pa so. Kasangsangpit na siguro. Ala, yung kapay lapagawidan no, at dati aramidam. Ay, awan na ramidak nanang. Inakit di pastor ka na. Ala, sige. Makamu ka. Nabayag ka din, Karding. Medyo malo. Makadisturbo ak samot. Ada ka di araramidam? Ay, awan. Naimbaga tarim mo arak iti silid ko. Diyak ka mo nga da kagayam. Ha? Kunak ano imbaga ni nanang mo? Ay, wen. Kahit mo ti karabasa. Ay, kawan na. At dati ti bakpak ko. Mabainak ang mangirwar itay. Tamang anusan akayat ni nanang mo. Kayat na. Manungay ti bayad dayta. Saan ko nga ila ko? Itid ko malo. Ay, kaagyaman nak nga rod Nagdakkel pa imat. Nagdagsunan nga daytang inawawit mo. Ayos lang. Basta para keng gamalo. Kahit kumusta nga iti idat-daton ko nga at keng ga. At da ka di mo ilanam namak. Uwan, Karding. Sika tinapili kada kayo nga agar-aram kanya. Ha? Oh, agpaiso malo. Uwan, Karding. Ay, ayatun ka mat. Oh, agyaman ak malo. Di na kong pinarigat iti gusto. Pinaragsak na kiti kastaw na. Mga nanang, nakaluto ni Manang Malaw. Diyak pa'y mabisay. Awang ganas ko amangan. Apay, nagmurmuryot kayo. Ni manang mo Saan nga pampanunaut? Inaklon na mo gayam da jay akardeng. Kuna ka ni Roger ti aklunan na. Agam samay. Iswa, masurunak. Kasla kayat kau nga ipagat-pagat di kapsamaw. Kataan niya nga rod ngay nanang. Awan mabalin nyo isuti kayat na. Saan na bale? Takap-kap na kanyo ti agbali na manugang nyo kanyak. May saka mo dyan na. Pilya manaimbag ti akaklunam. Ulito ka. Jay adda permanente at trabaho na ti pilyam. Tapno mabsaw ti bulsa kansan mo. Win ka di nanang. Danag yun na ya. Umay ni Adonis ita dito'y balay nang. Aklun ko no madamdama. Adonis? Jay lakay? Wala. Ang santay unay ang lakay ni Adonis. 55 na laeng, tagtrab-trabaho pa'y. Yala. Sana bali na lakay. Basta madatong. Kanuray lumakayon da jay. Gwapo mo lata. Apay. Lakay, baro da jay aya? Balo, nanang. Namitlo na balo. Adya! Nanay, babalong mo gayam, naimbag Ay, nananang. Sa anak pa yamatay nang. ay na, urayak la sumgar di tangay bagam. Namilo mo gayam mo na nabalaw. Katanya ko ma. Kasanungay, no mabalo manay. Sika ako mati mabalong tao. Saan nga isaw anak ko? Ay, nanang. Saan man atay tabalo-balo ti bagbagayo? Agluto kayo kit din iti pamerienda tayo kini Adonis inton madamdama. No kasta, siya tinagasan kada kami agar-aram ken ka. Diana. Wen. Ngamin, sika tinapilik nga klunen. Ken takiin na yatan. Ken pakiasawaan. Marakop ka, Diana. Ayayatan ka. Ay, ayatin ka mat, Adonis. Ita, agayan ayat kayo ni ti anak ko, Sir Adonis. Anyat planom ken kuana. Di nakawagan iti sir. Nana, takayan ayat kun ti anak mo. Plano ko nga ikasar ni Diana. Nagmayaten ngay. Ala
Agawaan niyo. Tasaan pa'y apa nagtutudaw. Hey, narigat ti agpas kay no matutudaw. Wala na. Planuan men kinidyan ti may papanin ti dayta. Asawa kong talak mo, nanak rin. Ay na, ay, nagimasin na gito ya pasalubog ni Adonis. At na pizza, supaw, burger ka na na, dadumapay. Alamangan kayo laang nanang. Agpeneg kayo amangan. Tanagaduday ta. Manang Malo! Mangan ka mo na! Ay, sige lang nga ding. Madamdama akton, takalkalpas ko na nga ni tay. Dahito ya, ti pasalubong malaw. Sana kasi ti pasalubong ti daduma di ta karabasa kas kada tartaraw. Ha? Anya mo da kita pasalubong ngayon. Alala, di kayo nagsahupay nanang. Tamasakitan mo't ani Manang Maluy ti kasta pa nagsasauyo. Kahit agpay sumunga menti bagbagat. Inauna ka pa'y mga road malaw. Ang di mo mausaran, tautak mo. Ha? Awan na, ano dahi tapusum lang, di sursurutam. Kasanaw, apo mintas ti biyag mo ngay. Nasingpot mo't ni Karding nanang. Ay, oray na singpat. No padamat, anapugpugraut. Awan Selvina. Sayang ni Roger. Professional na jay. Naimbag lang ngay, tananakam to'y aday. Amuna ti agpilay, iti naklun na kadagi ti agar-aram kan kuana. Mo, agsuswil daw, iti binulan. Dandani pa ikat ag-retiren nanang. Pensyonadon to ni Adonis nanang. Ay kat, no bilang pumusayan. Si Kanton ti agpinsyon dyan Tiday pagbagayo mo't. Ubing pa'y ni Adonis. Saan pa'y adumagaday dyan, nanang? Nanakarya, kidawag ko man ti pamalumos yo. Ta ikasarkon ni Malu nga anak yo. Anya, manupay labulan yaw nga gayan ayat agkasar kayon. Kaya't mintimang bukil iti pamilya, nana. Apay, kap-kap na kanyon ayat itunggal may siya. Babalin niyo pa iti agbabaway no kaya ayaw. Ay ayatek unay ni Malu, nana. Ya, isaw. Anya makunab malaw. Kap-kap na kanmin titunggal may sa nanang. Ay, naikait. Anyat partsin yaw inton kasariyaw, Karding. Adda talo adadakil baboy ko, nana. Day talaan, nagbasitan ngay. Dayta, ti pagkarkarit mo, tal-talo ababaw. Nanang, anya kay kadi. Dadakkel mo dagay jay baboy na. Nakitak. Agbalor siguro iti nasuro ka 20 mil ti maysa. Uray pay, oray di kayag kasaran no, basi tumula ang tisagana. Uray inayon kun ataynwang ko, nana. Ay wala, tapnosan ang matukol ti aklaw. Amuyo mga do ti tao, dito'y lugar tayaw. Di kay kundi kasar, no basi tumulang tisagana yaw. Agsina kayo langan, no kasta. Karding, di mo partyan tinwang mo Sayang mat. Anyan tungay ti pagaradom no partyamon. Dayta nga ron mo ti pampanunutek, Malaw. Imbagak mo tang kininanang mo, apartyan tayo dahi dyan. Basta siyak ti makam mo. Noan niya ti aday sulaan. Di mo kutsin jinwang mo tapno da pagaradom to. Ala, sikat ti makam mo, Malaw. Mabainak ngamin kininanang mo. Bayam ta kasaritak to ni nanang maipapaniti dayta, Karding. Diyan nalpasan ti kasar ni Manang mo. Wan nga rod nanang. Imanay mo't gayam jay talo ababoy asagana da. Kunama, tabinilin ko dagiti para serve iti bakan. Imbagak, basitin da.
Kundi kasar na nga may ka nagbasit mo ti sagana da. Mala, sana bale. Tanalpasan ti kasar nanang. Ay, hawa mo kidi Mangrugay ti riga di sa mo. Ta mamirmirao mo tinakiasawaan da. Iswam sika intun kasaryaw. Ibagam ka ni Adunais ta bongga ti pamayan niya. Wan? Sigurado day ta nanang. Special to kano ti venue ti kasarmi. Mangabang ni Adonis iti private resort a pagkasaran mi. Jay social kano a resort. Ay napaw. Nagmayatay na. Kan, mamidwa kami to kano ngagkasar nanang. Resort wedding kan garden wedding. Ay na. Nagbayaton ngay. May imagine ko unti lang mintun kasarmawanak ko. Bongga laki diyaga unti isuot muntaw. Wala nanang. Malalala. Ilaklak ang muntaw di kapsamaw. Ta simple lang amin. Ti kasar na iti asawa na. Tawa mo nga raw kwartada. Naimbag ni Adonis ta do ti kwartada. Ay, wala nanang. Kanay na. Tay ito bungga, tay badaw no kasarmaw. Tay agsar saraga sa gabistida. Madi ano agsarsaragasag nanang. Saan nyo abagay? Tabakit kayo nang? Malaw, Eh, tumulong ka ang mga sikasaw kadagiti bisita anak ko. Tanay, diyak makagaraw. Tamarugitan to'y badaw. mabalin niyo magtintag sukatan alpasan ti kasarda dyan akan bayaw Adonis Ay na, ay nanang. na. Nintun rabiay nga sukatak. Anya serbi nga ito'y napinta sa badaw. No, sukata ka dagaw. Dapay na ipapas, tinagpapitsor. Malalala, ay abang di asawa. Tatumulong nga agsarb. At day jay kusina ni Carding nanang. Isuda ti para lutoy jay. Ay, nasaya nga raw. Ta, oray isula, maituulong naman. Day, agmay sakan di tabalayo mari karya. Tanak ki asawa mo tandag iti duwang anak mau. Ay, huna. Kapilitan na kasta. Sana makidi mabuteng nga oray ang may sak, maray. Wala, ado tayo magkede agkakarro ba? Kana si deglaang dito iti balay tinakay kamangan ni Malo. Wan, maray. Tadi na mo pinili, tinakiasawan na. Di mo pada na mamirmira o tinakiasawan na. Uray ta nagaga ni Kardeng, maray. Nagagagagardin ka nagtalon. Day talang, ti paggagagitan na. Sa mga agswil daw, iti binulan. Agad, makakwarta mo no agapit itimulan na anateng kan protas. Ay na, awan kasiguraduhan di maray. Ada posibilidad na marugay. Mala, sana balay tabak nang sadyay nakiasawaan ti inaudi nga anak mo, maray. Wan, naimbag nga raw, tananakam jay buridok nga anak ko. Amuna, ti pilpilin na. Nakaraing kapamil. Gayam, dyan. Nabartek ka man na si Mang Put Adonis. Uri na bilaan ni na kasta. Marabian ka sumangpet. Nabartek ka pa Ay, di kaya te masirsermuran. No kastoya na kayo numak. Dyan. Labaran na ka din. Tat kaya't kung ti maturog. Di kaya't tinaangdod ang maturog. Iso labaran na. Rumuanak pa Diyan na, bakit? Ni, papanam. Awan sa mo trabaho mita. Inaki jay pistahan. Sada ka no palot dyan. Anya? Palot kan majong ti papapanam no awan trabaho? Ay, aywan. Nagsweldo ka din? Wen, namusarik pa iti sweldo. Paduwak.
Mangtid ka ati pakitsenda. May, hindi ka pa lumutang i-gestor iti masida. Bayadak to no mga makak. Nang, kaya't yu tilamas? Ay, naggatangam di tangay. Nakalapan nila kay Kuya Karayan nanang. Inyig kun dito itani maumak. Kasta ka na yung tisidsidaan mi. Apay, kastalat ko ang jay asawa maun. Ije sa mula karayan ti ayuyang nan. Saan mo't tanumalpas ti trabaho na iji talon. Sala mapanagkamal. Kan adaimot ko alubias kan pipino. Adapay karabasa dita. Di okay la ko dagita tapno ada kwartayo. Naurewang kwarta mi basta nasalun at kami lakid ya kanayon. Ayusin day tananang. Awam mapagastusan mi. Tawam pa'y anak mi. No may panggap mo't iti masida, adu ti masida. Kan adu ti bagas, ta adu ti mapapit ni Karding iji talon na. Ay apaw, nangis-ngisi ka na nakaw. May bababad kan sabot ni jay talon. Wan tatultulungak di asawak. Diyak kaya tag senyorita iji balay. Isa sumursurutak ni Karding. Umayak man nanang. Nay, si kamo gayam dyan na. Ala, sumurkan. Kumusta kan? Naimbag man, ta nakapasyar ka. Uy nanang. Umayak pa ilang agbakasyon dito'y balay. Ha? Nay, apayan nga agsangi ka. Nagapa kami kani Adonis nanang. Laklakayan na babaero day jay. Ha? Nay, apayaya? Juklem pagarop. Nga itikas jay akin nalakay na. Babaero pa'y lagayam. Anya? Iso ti papananti sweldo na nanang. Dagiti babae na. Kanti bisyo na. Sugador kan artag. Anya? Ay, apay nga yakasta na nakaw. Makapasuron nga ron nanang. Maumuma akon. Ay ka, naimbag Ano, itid na mo laking katiswildo na. Onya nga itid. Pulos nanang. Uray 5 aduling awan. Nakaimimot yawanan bain alakay. Ay, apay nga yakasta. Sana mabalin natin kasta nga raramidon na. Iso nga agbakasyon akpay man lang dito'y balay nanang. Uray makalawas lang. Anyat si Dayo nanang. Ne, anda ka magayam dito ay dyan ading ko. Kumusta ka ngay? Kastoy nakabakasyon manang. Ay na, agkon si Misyon ta aday malo. Imo mo gayam jay asawa na. Anya, ni, apay ngay. Aywan, nangyaga kiti si Danyo. Kaparte akarnit native manok. Nagparti ngamin ni Karding itay sana linuto. No kasta, aglutluto di asawa manang. Ay nakano iso ti para luto iji balay. Nalalaing pa'y kang agluto ngam siya, Anya, naimbag man. Ay, nilakay ko. Pulo sa din mo mapagluto na ijay. Ultimo panganan na. Di na pa'y maisimpa. Pati danom ngay naman na. Siyak amin ati mangiduol ken ko na. Anya, ni, saan matakasta ni Karding? Kanusag paminsanak lang agluto kan aglaba. Taiso ti makakamo ang mga raramid kadagita. Ungtan nak namin no pilitag tagtrabaho. Kanuray dagiti na kay kamangak. Nagsisingput da kanyak. Inispoil dak sa mga roda ni Jay. Ala, naimbag ka pa'y manang. Nagsaya at gayam tinakaikamangam. Hangam siya. Nagtatangsit ti kakabsat ni Adonis. Kandagiti anak na. Awan pa'y respeto da kanyak. Ay, nukastada mo lang. Agawid kan dito. Di ka nagsubsubli jay. Maumaak nga roden nanang. Anak, agmano ak. Inyagan kayo ti sidaan nyo. Pinartimi ngamin tayo may sakal ding me. Ta awan pagpastura na.
Imadon ti tarakan me. Ay na. Nagadumo daytan. Wen, tadamag kong adda ka nun ni Jana ditoy. Muay, nagbakasyon pa ilang. Ta kanayon damot nga agapa ka na iti asawa na. Anya? Sige nga ron. Di ako nagbayag na nga. Ta inak pa'y tulungan ni Malong aglaba. Ado nga min di ilablaba na. Mabit man lang baraw. Kaya tiyaw ti suman. Nagluto ak ngayon. Ay, katuan ana na. Ngam basit laang. Mabila nga raw tay na mangala. Ikam tumo da balayan wine. Na, nga ti kwartayo. Nakalako nila kay ko itimula na anatag. Imbaga nang ikang kayo iti kwartayo. Agyaban adan pagatang ko iti agas ko anak ko. Ni, nabayag samot tanday tanga uyok yo. Agpa-check up kayo langan. Ay, saanan. Narbisa na ngamin ide. Isun sa atin nakala kiti dito. Nagsingpo gayam di asawa manakaw. Dalam pagaraw. Saan na kasi di asawa ni ading mau? Awanan bain day. Ay, kinabil na kanuman na hindi adem. Iswa ko na sinaan na lagan. Uno saan idarumnan. Sugador lagaruday nagkabil pa iti asawa. Ay sus, kasimot nga ron ti kabsat ko. Ano kasta? Huwag nga ruda na ka. Masya na kang kuwana. Maminsan, mabasulag ti bagay. Kasla indil-dil ka. Iti day nga adunais. Diamo ni namnama kas jay. Ay, nanang. Ay, uray kas kumagayam kan ni Karday nga asawam tinakiasawa jay aday madakaw. Basta nasingpait kan nagagay. Ay, apapal ko jay adim kan ka nakaw. Ta napintasan ti biyag mo iti sidong ni Karday. Kat, ay, suray. No, tinagtagibasit ko iday ni Karday nga nakaw. Pagawanan na ko ba? Nala, lipatan yun day tananang. Kat no adda kasapulan nyo, di ka agbain nga umasidag kada kami. Si dadaan kami iti asawa kamang tulong kada kayo. Sininaan nga rod ni Jana, tilakay nga asawa na kat nagawidan iti puder ko. Masa siya nakitiburidak nga anak ko, gapo iti nagbambanagan na. Banag apakakon konsensya ak no danduma. Kanayon nga min may palagip kanyak tibidot ko kat naamiris ko asaan gaya makwarta ti pagibasaran iti napinta sa masakbayan no dikat iti ugali. Napatpatigayam nga amang tinapintas nga ugali ngam iti kwarta. Tauray adot kwarta na no nalasmat ti ugali na awan serbina. Alakastan tigayem mo karya. Please like, share, and subscribe. Thank you.